Mayong hapon, duha na ang patay sa komplikasyon sa diarrhea sa Davao City. Gawa sa 10 anyos nga batang lalaki na matay sab niya Martes. Ang usa ka 67 anyos nga babae nga nagka stroke. Nakasinati sa kini og acute gastroenteritis o moderate to severe diarrhea. Nisa na sab sa 212 ang kaso sa nagka-diarrhea. 21 na sab ang mga apektadong barangay sa Davao City. Samtang, gibutyag sab sa City Health Office nga niabot kagahapon ang epidemiologist team gikan sa Department of Health aron sutaon ang nahitabong outbreak. Alang sa detalye, live sa report si Claudette Loreto. Claudette, Yes, Vina J, maayong hapon. Kapinupat kaadlaw na ang nilabay di hang unang nakatala og kaso sa Kalibanga sa may Turil area nga nagsugod na atong July 15 apan sa pagkaron, wala gihapon na suta ang tinubdan sa moong outbreak. Nga sa pagkakaron ni na og duha ka mga inosente nga kinabuhi. Samtang J gibutyag sab sa Davos City Health Office na padayon ang pagsaka sa mga naigo o pagsaka sa ihap sa mga naigo sa Kalibanga. Tumang kasubo ang gibati karon sa inahan nga si Violeta tungod sa kalit nga kamatayon siyang anak nga si J. O. Bingo nga mo'y iyahang angga nga mo'y unang nakabsan og kinabuhi at sa nahitabo nga dayariya outbreak sa Tudel District nga nagsugod ni dupang Hulyo 15. Pagsaysay ni Violeta gabi ini atong Hulyo 14 ni kaano og ginabaligang butse sa manok si Jay og giparisan kini og juice Hulyo 15 alas 6 sa buntag, gikalibanga na ang bata og walay puas ang pagsuka. Gipainom pa nila kini og tambal apan alas 3 niya atong adlawa, nilagom na ang kukuni bingo ug buot na nga magpa-admit sa ospital. Una nga gidala ang bata so sa kapribadong ospital sa Toril og didto gi ang pasyente human ang wad og pulso og pitik sa kasing-kasing. Gilayon ni gi si Bingo sa Southern Philippines Medical Center gitaura gitauran og no catheter sang litdili na kini makaihi nga indikasyong apektado na ang iyang kidney. Nilabay ang mga adlaw ni Aptik Jutay ang bata apan ni Adtong Hulyo 19 ni na si Bingo. Sa report sa Davos City Health Office, nakasinati ang pasyente og severe dehydration, hasta na ascites kung ang pagburot sa tiyan. Ginalan sab nga posibleng malnourish kini tungod sa nakitang bitok siyang lawas. Ang masakit alang kang Violeta, naigo sa mga 15 anyos na magulang ni Bingo og Dayaria, nga padayong ginaatiman sa si SPMC. Nikaon sab kini og street food, partikular ang tiil sa manok dana sa iya sa dito sa SPM si unsay nakaon ni mo do agong kung na nung nagdaot imong tiyan ma nagkaon but butsi sa manok niya. ang lasa gud mano na ay pait pagamatay niya as pato sa nag-inon siya nga matapad ta ni anak siya hangak na ko ba kapoy nakaiginhawa man ang pamilya Madronyala nagpuyo sa barangay Turil Proper. Gawas kang bingo, gikompirma sa Davao City Health Office karong adlaw nga laing usa pa ka individual ang namatay tungod sa diarrhea outbreak o sa kinikay sa 67 anyos nga babayi gikan sa Batulo sa Turil, gidala ang pasyente sa Via Cruces Infirmary ni atong July 17. Hinoon na ni Dr. Ashley Lopez gagawa sa moderate to severe diarrhea, nagka-hemorrhagic stroke sab ang pasyente. July 19 kininakabsat og kinabuhi. Gawas sa bagong kaso sa mortality, gibutyag sab sa CHO nga ni ang ihap sa kaso sa mga gipang kalibanga. As of July 21, 2022, 212 na ka mga kaso sa kalibanga ang natala sa syudad. Kung size ka mga kaso ang deperensya, kung itandi kagahapong adlawa nga anaas sa 186 cases, o pinakadaghan ni ini, nag 0 to 5 years old. Sa maong ihap, 87 ang samtang ginaatiman ko naka-admit sa ospital. Samtang 73 ang mga outpatient kung kagtong mga gihatagan lamang og tambal. 25 ka mga kaso ang for verification pa. Samtang agikan sa 19 ka mga apektadong barangay kagahapon ni Sakakini sa 21. Pipila ni Ini, gawas na sa Toril District. Ang mga bagong barangay nga nakatala og kaso sa Kalibanga mao ang barangay Dumoy matina aplaya og baliok sa talo district nagpabilin sa mga dunay pinakadaghang kaso sa Kalibanga ang barangay Dalyaw sa si ihap na 41 ka mga kaso compared to the the past uh, for 3 days 4 days ago uh, decreasing ang atong uh, number of uh, uh, cases uh, kini human nya nag outpatient na so Oo. i could i could still uh, Uh, assume nga kaning mga kaso mga epekto pa pod sa ilang mga ginakaon o mga katumagi inom o probably ginapang-inom katong the pasta. 48-72 hours. No? Hinoon, aron nga masuta ang tinubdan sa nahitabong outbreak, laing independent investigation na ipahigayon sa mga eksperto, gikan sa Department of Health sa Kauluhan. Gilauman sa bakarong adlawa mo gawas ang partial nga resulta sa mga ipahigayong test sa CHO sa masarag talaswab water analysis. Third party, from the Epidemiologic Bureau sa Department of Health sa Central Office sa Manila ngani anhi kahapon upang sila kabuong mm. mga experts na to mga epidemiologists mm -mm. to conduct their own independent third-party mm. investigation. Mm -hmm. So naanakod sila karon sa Turil and they will be here in Davao City until uh, end of this month. Karong unom kaadlaw na ang diarrhea outbreak sa Davao City. Nagpadayon sab ang pagdagsa sa mga pasyente sa nagkadiang pribadong ospital sa Turil sama na lang sa St. John of the Cross Hospital. Masukad pagsugod sa outbreak, nakatala og dulaan 40 ka mga admission. Sumala sa labaw Hospital nga si Dr. Ramonito Pilay, gawas sa Kalibanga. Sagad siya mga pasyente ang nakasinati og pagsuka hasta nakalintura sab ang nagpositibo sa amibiasis nga posibleng makuha sa tubig o pagkaon. We still have, we can still admit for siguro mga 5 or 6 patients. May bakanti pa. Oo. Usa sa pinakabatang nagka-admit sa ospital ang anak ni Ining si Eileen nga tulo pa lamang kabulan. Duda sa inahan, tubig ang hinungdan sa pagkalibanga siyang anak. Labi pa ang top water sub ang ginagamit niya sa pagtimpla o gatas. Hinoon kung itandi niya itong mga milabay ng adlaw, mas abtik na ang bata karon o gila umang makagawas na sa ospital. Pati ako kay Muraglain, pero akong tiyan ba sa pagkuan. Niya mo to, nagpainit kong tubig. Niya, tingala ko pagkagabi, eh. dito na nagstart yung suka. Mga ikatulo ikatuloy siya nagsuka and then pagka pagkaugma dito ana nagsugod yang taing, nga nag nagtubig samtang ang kani bibo o sa nga Aturil Night Market hasta ng ubang food stall sa Toril District gipasirad na samtang nagulat sa si investigasyon Vina G, sa pagkakaroon, no, uh, nalibog gayod ang publiko sa kung unsa bang hinunda ni Ani nga diarrhea outbreak na alarming na sabkaayo, labi pa nga gawa sa padayon nga pagsaka sa ihap sa mga nangaigo sa kalibanga, doon na na sa inatala no, nga duha ka mga individual nga nakabsan o kinabuhi tungod sa diarrhea complication. Apang gipanaad sa labaw sa Davao City Health Office ng si Dr. Ashley Lopez nga karong adlaw no, makuha ang uh, partial ang uh, result sa mga gipahigayon nga test no, sama na lang sa rectal swab swab, uh, analysis o uban pa. O posible dya nga ugma sa sa buntag makahatag na og update or partial man lang update ang autoridad uh, otoridad kalabot sa hinungdan no sa nahitabo nga diarrhea outbreak dinha sa May Turil district. Og mao kana ang pinakalatest update sa Claudette Loreto para sa bayan. Avina J. Mm. Claudette, kining a series of test nga gipahigayon unsa ba ang proseso niini og uh, nganong wala pa sila nakapagawas og resulta hangtod karon Claudette? J. Kaganihan, no, gipasaboti eh, uh, ni Dr. Uh, Lopez, no, Ashley Lopez, nga kani gong nga uh, ginapahigayon nila nga rectal swab o kanyang water analysis, J culture uh, culture medium ang ilahang ginagamit so possible a uh, culture medium ang ilahang gina, ginagamit pa pasabot nga gikinahanglan pa nga paabuton, nga mutubo ang kagaw so sa mao nga proseso J na sa so 48 to 72 hours ug labaw pa ang uh, paabuton, no aron nga uh, maka, maka suta or maka, makakuha o ga uh, findings ko na resulta ikaduha nga uh, ikaduha J no nga rason sa CHO nga no medyo dugay no ang ilahang ang resulta sa pahigayon nila ang test sa uh, possible kay kan daw uh, limitation pod no sa uh, capacity din ha, sa laboratory sa Southern Philippines Medical Center ilabi e pa J nga dili lamang ang kato mga admitted patients no ang mga sam I mean, mga sample uh, mga sample sa admitted patients ang gina ang gina sa laboratory test apan lakip na gino ang kato mga outpatients so tungod sa kadaghan sa data tungod sa kadaghang sample uh, naglisod sab no uh, naglisod sab ang laboratoryo din sa Philippines Medical Center kay tungod ingon uh, ni uh, Dr. Lopez possible nga limitado lang sad ang ilahang kapasidad. Alright, dagang salamat sa update Claudette Loreto.